Start na. Ambis ang kang mama be, cellphone, kadiyot. De. Sa dalan nawalan mo akong ngalan, gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan imong kunit, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gibalik. Mabungahong gagabiyon mga Igsoon live ta. Please share our live. Mag-share sa ko today. Dala na ko. Nak. Cellphone mo. Hello. Blessed evening kay Lord Pastor James Dumanon. Dalaygon kayo ang Diyos sa walay katapos. Amen, Brad. Salamat, salamat. Last time. Thank you. God bless, God bless. So, padayon paggamit sa Ginoo sa calling nimo for the glory of the Lord. Kuani, love na ko. Excuse me. Give. Sumabungaong kagabihon mga igsoon, maayong gabi sa the Brad. Felix the Par Lumod, watching this time from Panglao, Bohol. Okay? So, sayuda kay, mahining sayuda kay Dakog Agi. Bitaw. Mas giuna na ko karon igsoon nga magpakaon sa kalag kaysa magpakaon sa tiyan. Okay? So shout outs tanang mga followers ani nga page Mabungahong Kristohanon, 254,000 followers. Grabe ka maayo si Lord. And shout out na ko tanang mga OFW, tanan-tanan diha, mga subscribers. Naiuban tigsa no stars wala ta na ngayo ako nang gi-appreciate. And shout out sa mga seaman, sa mga naka-permanent resident, no, sa lain-laing kanasuran, mga nurses in different countries. Shout out ninyong tanan. Mayong gabi isad Brother Beltran Rabanuel Canoy. Beltran, apelido ni mo ni Beltran. Ang Beltran mao na apelidos kung papa pagka batanon. Okay. God bless Pastor from Lawaan, Easter Samar. Archie Wong. Okay. So usa ka mabungahong kagabion mga igsoon nga gihatag sa Ginoo. Gitagaan tag kadasig nga mamalandong sa iyang pulong. Mayong gabi Pastor Brad from Baungon, Bukidnon. Brother Earl Johnson. Mayong gabi, thank you brother for watching. And mayong gabi, Clarin.
Alex, familiar mo? Ganso, ano na. Pa-shout out, Payot family, this time from Batuan. Brother Jamie Payot. Mayong gabi isa dia, Sister Gomes Mary. You are always in our prayer. Kabalo na ka. Kupot lang tas Ginoo na ay rainbow after the rain. Mayong gabi diha, Pastor Praise. Kung classmate watching from Sagbayan. Nabalhin na ka Sagbayan, Brad? Kay kung nabalhin ka diha, mulaad ko diha. Station. Shout out na ko akong amigo, akong classmate nga pulis. Rinan si Toy. Amping ka nunay, Brad. Ampingan ka sa Ginoo. Praise the Lord. Jongjong Kanyosa La Pasaran. May gabi, Pastor Ward, watching Marcos Calo Las Nieves Agusan del Norte. Always jud ko maminaw sa wali nimo padayon. Salamat kayo. Salamat kayo, Brad. God bless you more. May gabi, Pastor, watching from Sarangani Province. Sister Joby Jane Tagalog Pasyal. May gabi, Isad. Brother DJ Parguso. DJ? Okay, DJ Parguso. Thank you, Brad. Salamat kayo. Good eve, Pastor James, watching from Trento, Agusan del Sur. Salamat, Lailab Corpus. Alright. Yeah, Lailab Corpus. Watching from Kibawi, Bukidnon, Sister Josela Balindan. Taga-Batuan, Kubrad. Okay. Good evening, Pastor. Good evening, Sister Mari P. Diodor. May gabi, Pastor, from Kapalong, Florida. Okay. Remark Usod Oro. Sagbayan ko nagpuyo. Pastor James Cortez. Okay. Okay, God bless, bye. God bless, bye. Brad. Okay, so, shout out na ko ba ako mga pinangga ria. Cebu City Jail. Maximum 4, kumusta? Shout out, Brad Aris. Salute. Sila Brad Kuanda, sila Brad Kinit. And RDC 1, 2, 3 na pa, Brad Ibang ria. Ibiyaan na ba ng Brad Mago? Ingawas na. God bless na, RDC 1, 2, 3. Imingaw na ko ninyo. Brad Jao, shout out, long live, ganun na, uban sa Gracias, Ginoo. Tanan mga Brad na ko diha sa Alpha Caparo na sulod. Shout out. Advance happy birthday anniversary. Shout out na ko ang tanang mga jail officer diha sa Cebu City Jail and Shea Skip Throne in Arms. Shout out mga Brad na ko no, shout out and ako sang gi-shout out bi kay di ko kalimot aning lugar ra. Dawahon Islands from somewhere in Batuleti. Di ko kalimot. Ngayon di mo kalimot tungod gilami ng pagkaon oy. Nindot kayo. Pagtagad ba? Pastor Marilon Kotamura, shout out. Ug sa katong gipuy-an na mo diha ngan dako nga balay nami sa second floor. Sa tuinga na to, Sister Lilia ug si Brother PD Pinula no. Sakto ba ko? Brother Ralph, pag-amping da sa Krusya no. Krusya ba ka, Brad? Ampingan sa gas Ginoo. Good evening, Pastor James, watching from Talibon. Kitsa man ni. Talibon, dool ra ni. Analo Anunciado Oroyan. Okay. And to maayong gabi, Pastor, watching from Abante, Pamplona. Si Dondi Pleaser, one of our subscriber ni. Right? Shout out sa nako ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Especially Pisigami sa Dumaguete no. Sila Pastor Lolong, Pastor Olga ug sa Dinihugan, Ambungan, alagad sa Ginoo Pastor Giovanni. Dito gipatulog sa ilang kwarto, mura ra pug nag-hotel. Thank you, Pastor. Kita na pohon. Good evening, Pastor, watching from Southern Leyte. Erika Baguod Sinok. Anyway, sige tag shout out ani. Please share our live and you can mention your friends and loved ones in the comment section. Kuan mga igsoon atuning ipalanog ang pulong sa Ginoo. Nindot niya atong topic karon ki. It's about atong calling or ang uban man god. Kana bitawng nagduda sa ilang tawag. Gisugo pa jud ko sa Ginoo ani.
But the truth is this, sometimes, si Lord, wala mo action pa, kay wa man ka ni action. Something ana bitaw, so mo na itong isgutan karon. Sambuanga, asa man watching from Sambuanga del Sur, Amelito Cuano. May gabi, Pastor, watching from Abuyog Leyte, Kin Motoworks. Pangandoy na ko, Brad. Abuyog nga prisuhan. Of ako kanha diha, daghan kog nasudlan nga mga prisuhan sa Visayas and Mindanao. Abuyog, wala pa ko diha. Salamat, Pastor, bisan dili ta parehas og pagto Adventist ko. Tuosab ko kay Pangginoo man. Salamat, Brad. Salamat sa gayo, inampuay ta. I respect all religion. Okay? Ana ra pareha ra man ta Ginoo. Pulong ra punis Ginoo atong gisgutan. Walay debate dire. It's all about the word of God. Ug watay laing gipataas diri, Brad, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Okay? So, PNP, shout out PNP Luzon, Visayas and Mindanao. Campus Menya, Cebu, ari sa Moas, Tagbilaran City. Barracks and always ko maminaw niyo, Pastor James, watching from Santa Cruz, Ilaod. Okay, thank you, Brad, thank you kayo. God bless you more, Bacolod F. Bernaldo. Okay, so let's start. Okay, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Mayo unta og makabisita pug kadiri sa Mindanao asa. So daghan akong naadtuan sa Mindanao igsoon. Pero dili ba gitanan dako man kay Mindanao. May gabi, Pastor, watching from Binabuesta. Ay, Bibian. Inday, God bless. Inday, God bless. Praise the Lord. Okay, let's pray. Itong sugda na ni kay after this mag-dinner pa mi. Okay? Makatanaw jud ko sa imong live, Pastor, kay human na ako ang trabaho diri sa Malaysia. Thank you, Exxon. God bless. Salamat sa time. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you, Lord, for this blessed evening. Imo na po ming gidasi, Ginoo, aron mamalandong sa imong pulong, maghisgot, mamati sa imong pulong. Apan, Lord, unas tanan, susiha among kasing-kasing. Limpyuhi mi, hinlui mi, kung naay mga butang nining, wa ka malipay, pasaylua mi, Ginoo. Because sometimes, Lord God, makasala gid mi sa kung saon mo pagpaningkamot. Apan salamat, Lord, kay ang imong grasya, imong gugma, imong kaluoy, always available kanunay. The moment we come to you, you always forgives us. So, salamat kay Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton ug anda mo sunod kanimo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Let your will be done. Tagay mi Ginoo kaalam nga langit nun. Wa mi nagsalig sa mong kaalam nga tawhanon or kalibutanon. Because according to your word, wisdom in this world is foolishness to God. So Lord, walain namong gisaligan, ikaw lamang imong kaalam and the guidance of the Holy Spirit. And as we listen to your word tonight, let it be that we could feel your presence right now in our heart. Among mabati, imong gahom, imong comfort, imong mga gakus, imong diho, Ginoo, among masinati. Lord, ikaw lamang among gipataas, wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og grupo or pundok. But tonight, there's only one name that we honor, we adore, we glorify, the name of Jesus Christ alone. So Lord, thank you. Mahimaya ka. May your name will be honored, will be glorified sa among pagabuhaton karong kagabion. Thank you for the victory and peace of mind. This is our prayer. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Let's start. Again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones in the comment section. And you can also type at followers, at highlights, at everyone. Nindot yun i-share mga igsoon. Kay nindot ni nga message, no? Okay? So atong tema diha, atong caption is si Lord walay action kay wa man ka mo action. Kabantay ba mo igsoon, kabalo ba mo nga usahay si Lord dili mo lihok kay di sad ka mo lihok. Isugo ka sa Ginoo, nagduduha ka. Okay? Gusto kang milagro pero wa kay gibuhat. Something ana ba? Okay? So mao ni atong topic karon and so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, free ra. You can find the link in the caption of this live. Kay ako running kaning live na to karon mawala ra man in 30 days. So after this ako na siyang i-download and then
ako ning i-upload sa tong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon lang gyapon naa sa caption ang link. Free ra na to, subscribe igsoon. Let's go. Text to na to. Ari sa Josue, the book of Joshua. Josue 3:14 hangtod sa 16. Again, atong teksto karon nasa Josue kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 16. Ay nayan sa itong gamayng background bit. Alright, so akong basahon rin mga igsoon. Ting-ani kadto og tingbaha sa suba. Namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Hordan. Naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan. Pag-abot nila sa daplin sa Hordan ug sa pagtunog nila sa tubig, ni hunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw didto sa Adam, ang syudad dool sa Saritan. Okay? Mao ni ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Actually, na instruction si Lord ani nga mutabok sila sa suba. Unya ang nag-lead ani si Josue. Okay? Kay musulong sila ni mga igsoon. So, ang instruction ani, ang suba ani, ang season ani mga igsoon, tingbaha. Okay? Again, tingbaha. So, baha it means kusog kayong sug bitaw. Kusog kayong sug sa mga suba ba? Or sa suba, or sapa, or unsa man na kay ano man. Tingbaha. Ug ato ning pamalandungan atong dapat may bawaan igsoon nga ang baha lahi ni. Kay ang baha, ang tubig kusog kayo, ang tubig grabe ang agos makaanod. Okay? Bisag maayo pa ka mulangoy igsoon, dili ka basta-basta makalabang, makatabok sa pikas daplin sa suba kung baha. Kay ang baha kusog kayang sug. Okay? Lahira ang baha sa ordinaryo nga pag-flow sa tubig. Ang baha lahi kay kusog siya. Na siya'y puwersa bitaw nga pwede ka maanod o pwede ka mamatay. Amen. So again, ang season ani mga igsoon tingbaha, okay? Sige ngon dire. Tingbaha, ting-ani kadto og tingbaha sa suba. Nami ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Jordan. Naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan, sumaw ni siya ang suba Jordan River, unya baha to nga time. Sa pagtunob nila sa tubig, listen carefully. Pagtunob nila sa tubig, mihunong ang pagbaha sa suba. Wow. What a miracle. Grabe ang milagro, ano man. Kusog pa ang baha. Okay, listen. Kusog ang sug kay baha kayo. Laom kayong suba gani, baha gani siya. Kay suba siya, lalom siya mga igsoon. And then at the same time, kusog ang baha. Kusog ang puwersa sa tubig nga pwede ka dalhon bisang asa, dapita, pwede ka ianod. Apan tungod igsoon kay ang mga katawhan sa Dios ani nga time naminaw sa instruction sa Ginoo nga mulabang sila atong suba sa dihang ning tabok sila. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan River, mao ba ni? Jordan River. Napay tubig. But as soon as ang katong mga pari nga nagdala sa gitawag og sudlanan sa kasabutan, nagsymbolize ni og presence ni Lord. Pagtamak nila sa ilang mga tiil sa suba, ang suba nga kusog kayo ang baha minghunong. Unsa ni tabo? Pagtunog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw didto sa Adam. Imagine, milagro. Nahitabo nga kahibulungang butang. Nahitabo nga talagsaon. Naay gitawag og manifestation of God's power sa dihang ning tamak sila sa suba. Amen. Pero kabalo ba mo igsoon nga wala pud ni sila ning tamak kung wala sila sugua sa Ginoo. Sa babaw ani mao ni instruction ni Lord ngadto ni Josue. Girelay nang ni Josue iyang gideliver sa mga katawhan. Mao ni ang instruction sa Ginoo, sunod lang sila. Amen. So, tungod kay nakadungog sila sa instruction ni Lord, ang gihimo sa mga katawhan sa Dios,
ming subay lang sila sa kabubuton sa Ginoo, ming sunod lang sila sa dihang ning buhat sila, nituman sila, then boom, nakasinati silang milagro. Nakasinati sila og kay bulungang butang talagsaon, wala pa sila makasinati ato. Oh, I mean, nakasinati ang uban ato katong dito sa Egypt bitaw, katong nitabok sa dagat nga pula, kani lahi na sad ni nga milagro. Amen. Sa diyang ning tunob sila, mao ni isbutang sa inyong una karon igsoon, the moment nga ang ilang lapalapa ming tunob sa suba nga baha, ang baha ni hunong. Amen. Diri na to makita igsoon, paminaw mo. Ingani ron eh. Paminaw mo. Kamo nga nagtanaw karon diha, unsa may gisugo sa Ginoo ninyo? Unsa may gipabuhat ni Lord ninyo? Because I believe wala ta giluwas ni Lord para makabalo lang sa kamatuoran, luwas na lipay-lipay ta, yes. So kung buhaton na ni mo simbar, no. Wala ta giluwas sa Ginoo nga maglingkod sa simbahan. Once gisave ka ni Lord kay because you believe in Jesus, mao man ay makapaluwas na to. Mutuo lang ta ni Kristo sa iyang gibuhat ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Namatay siya, nabanaw sa ikatulo ka adlaw. Ato siyang giila as our master, then save na ta according to the word of God. Now, dili lang ingana natay misyon. Okay? Ikaw mismo naay gisugo si Lord nimo. Paminaw mo. Kung naay nagtan-aw karon nga maybe gisugo ka ni Lord to preach. Okay? Mao na imong hiyas or unsa man, worship leader ba ka or Sunday school teacher or basta unsay hiyas nimo, kuan ba ka naka sa worship team, muluyog ka or unsa man na diha, imong hiyas is giving ba, tig support sa ministry, hiyas man gyapon na. Namay hiyas sa paghatag. Okay? Buhatan na. Okay? Kay once imo na siyang buhaton ang instruction ni Lord, diha nimo masinati ang milagro. Dili pa nimo masinati ang kahigulungang butang until you step forward and walk into God's will. Amen? Just like what happened sa mga katawan sa Diyos. Wa nila nakita nga ang suba nga baha. Niundang og kalit ang baha og nahubas ang tubig. Kung wa sila milakang. The same nimo, igsoon, nagtanaw ka karon. Sometimes, parehan ako, akong gibati nga nidyo ko, muwali ko, tigwali ko, Lord, lisuraan ni Lord, oy. So, how many times ko ning decline sa calling na ko, mao man dyan niya akong tawag. Nga nung makaingon mga pastor, nga maunay tawag ni mo tungod kay, ako pong nakita ang resulta nga naay mga kinabuhi nga nangabag-o, gigamit ko sa Ginoo, naay mga kinabuhi nga na-empower, grabe ilang faith kay nakadungog sila daw, according to them, pagwali na ko, sukad daw sila nakadungog sa akong message nga, giwali na ko dito sa Facebook or even in personal, lahi ilang gibati, something ana bitaw, glory to God lang, himaya sa Ginoo kay wa may atoa. So calling na ko, but at first, I doubt it. Nagduda ko, nagduha-duha ko kay Lord. Unsao man ako pagwali, di ko kamao. Lord, unsao man maglisod ko niya, pa jud kay Ginoo. Lord, wala ko ka-eskwela sa pareha ng uban nga grabe og training, mga seminaryo in how many years? Ako gina-ultimo ra ko, wala ko kabalo ani unsaon man paghubad aning Bible, lisod kaayo. Makahimo ka ko Ginoo mo barog ko ng pulpit. Unsaon man nako, pero ako jung gibati kusog kay conviction gamiton di ka. Ha? Sure ka? Nasayop siguro kay Jesus name. Sinang yawa ni? Di ba? Nagduda ko kay di ko katuo. Nimbalibad ko sa tawag ni Lord. Unya until ming suway ko. Ming lakang ko. Kabalo ba mo igsoon sa dang ning suway ko? Ming lakang ko. Nasinati na ko ang milagro sa Ginoo. Grabe ang power ni Lord nga ning manifest. Again, akong i-share akong testimony. First time ko nakasulod sa presuhan. Dugay na ko mga igsoon nga, gipabati ni Lord na ko ba nga, giunsa ko niya pagbag-o from a drug addiction on 16 years, ni agi nga namaligya, ni agi nga na drug overdose, nabuang, nahadlok na sa anino, magistoryag ako ra usa, tungod na ako, namatay akong mama, tungod sa salbahes kay ko, tungod kay, sige kong panghagis, kung drug overdose ko, ako'y tugpa, bitaw. So, akong gipabati ni Lord na ko nga, kung dis ako gikan, adto ko mubalik, kung unsa nga klase sa kangit-ngit nga ako ang nasinati, mubalik ko dito kay musidla ko. So ang gibutang ni Lord na ko kay jailman, prisuhan. Alo,
Saan man ni Lord ay mauwaw ko. So, kapila na ko ana, magampo ko, mukalit lang og flash ba, murag, marka jail ministry, ha? Sure ka, saan man ako niya, matubang kong mga kriminal, mga adik-adik, mga drug lord, no? Mga nga na, klase nga tao ba nga, di ba ya, tanan ganahan, makigistorya na, pero, gibalik-balik sa Ginoo nga, diha kagikan, diha ang imong experience o masibo ka diha. So mao to nga nakabaton ko confident from the Lord. Pero ning nagduda ako, nagduduha, effective ba baka ko ani unsaon ni nakuha mao tong sige kog pray, Lord, sige. I will go. I will do whatever you say to me and then I will obey. Bahala na kanako kay akong verse jud mga igsoon kanang sa Zechariah bitaw nga it is not by might nor by power but by my spirit says the Lord. Mao gyud na ako and then mao gyud akong gingan sa Ginoo kanunay nga Lord, dili ko magsalig sa akong kaugalingong kaalam kay wa ko ikabuga. Dili ko magsalig sa akong kabag-uhan kay ikaw ang nagbag-o nako, dili ako ang nagbag-os kong kagalingon. Ikaw na jud bahala. Mao to nga I received an invitation that time I was in Jensan. Na invitation ako from one of the not a good friend of mine but siya lang kailan ako, pastora to siya. Nga inviteon ko niya sa prisuhan. Abi yung mga igsoon sa Tagbilaran City. Pero lipayan ako. Kay mao man gito ang akong gibati nga tawag. Musud kog prisuhan. Pero nagduduha pa ko. So mao to nga day opportunity ning adto. Abi yung megson paminaw mo, mao ni nitabo. Akong kuya to akong papa. Akong papa to bagsik pa way back 2015 siguro, 15, 16 ana. Magmotor pa ko to kay ako ang motor ato XR pa man. Mao pa to service na ko nya karon akong gi-offering ang motor kung gihatag sa lagad sa Ginoo karon nanganak og abansa. No, imagine na kung gitanom mao ni ning kuan. Resulta sumao to magmotor pa mi, mauwanan, mainitan. First time na akong sulod sa prisuhan, daghang kay tao. Abi niyo sa time na ko, Ingo Lord, this is the moment. Imo man akong gamiton diri, sige, mulakang ko. Paglakang no, kabalo ba mo nga grabe kayo ang presence ni Lord, nang luhod ang mga biniriso. Nya grabe kayong hilak, ako man silang gipasabat og prayer. Nang hilak hasta ako wala ko kasabot sa kong gibati nang luhod kurug-kurug sila. Grabe niya makita bitaw nimo mga ngana bitaw mga danguingoy bang kaingong ko Lord. Tinuod jud ay sometimes ingani magduda ta igsoon kung gitawag ba ta sa Ginoo. Sometimes paminaw mo gitawag mo sa Ginoo. Moingon mo nga tinuod ba gyud ni Lord or mahimo ba ni nako makaya ba ni nako Lord? Wala man koy training, wala man koy Bible school, wala man koy seminary but hey, kung gibati nimo ang tingog sa Ginoo, imong gibati jud ang imong tawag klarong-klaro, lakang. Ngano man, di nimo masinati ang milagro, ang kaalam nga gikan sa Ginoo ang bihog. Or I mean ang kahibulungang butang. Hangto di ka mo lakang. Ako, ning lakang ko. Paglakang nako didto grabe ang repentance bitaw na grabe. Nagoy nagpabautismo ato, duha ka buok. Grabe mga igsoon so tinuod ning naa diri sa time ni Joshua nga as soon as ang pare nga nagdala atong kuan mga igsoon ang say gingon diri ang gingon diri ang gidala nila nagpasan sa nagyayong sa sudlanan sa kasabutan inigtamak nila sa suba nga nagbaha pagtamak pa jud nila dito ra ni nahimong dryland siya. So it means mga igsoon nga naduol pa sila sa suba, wa pa sila ning tamak, baha pa. Pero paglakang nila nahubas ang suba. Amen. Usa laybog pasabutan na igsoon. Dili nimo masinati ang milagro sa ministry. Dili nimo masinati kung unsaon ka paggamit sa Ginoo. Dili nimo masinati ang breakthrough, ang panalangin kung dili ka mulakang. Unsa may gisugo ni Lord nimo? Unsay gibati nimo igsoon nga gipabuhat sa Ginoo nimo? Lakang buhata. Kay kung dili na nimo buhaton, wala kay masinati, wala kay maangkon or makita nga milagro kay sige ra man kag kuan. Sige ra kag tan-aw ba? Mahimo ba nako ni? Sa una mga igsoon, mauwaw ko, maratol ko kay ngano man, labi na magwali ko speaker ko. Nya makita na ko nga naay na sa audience nga mga banggitan nga mga pastor, na mga bishop, mga doctor of theology, doctor of divinity, mag-struggle ko. Unsa man ni, ba't gibalik sa Ginoo kanunay nga unique ka?
Amen. Sometimes, the moment nga mag-struggle ko, magduduha ko, ipabati sa Ginoo nga, unique ka. Parehara mo tanan, akong mga lagad. Lain-lain mo og hiyas. Gamiton ko kamo sa lain-lain pagi. So, mao itong nakakuha ko confident, okay, sige. So, every time mo barog ko sa pulpit, ako'y pakialam kung kinsa ng mga obispo nga nasa ubos. Kay para na ako, this is it. This is the moment. Ako ni, unique ko nga gitawag sa Ginoo. Unique ko nga gigamit sa Ginoo. Yes, laylay may gihiyas, ihana. And I believe na inana ko nga wa niya. Naina niya nga wa nako pero ako ni gitawag ko sa Ginoo. Mao to mo igsoon paglakang nako. Wali ko nagpagamit ko sa Ginoo din nakita na akong results. The same sa nahitabo sa mga katawhan sa Dios. Sa dihang ning tunob sila sa suba nga dili lang suba nga linaw or suba nga let's say kanabi taong ang tubig nagpundo. Suba nga baha. Pero sa diyang ning tunob ang mga pare ni hubas ang tubig. Amen. Igsoon kanusa man ka mutubag sa tawag sa Ginoo. Suwayi, ayaw pagduda o pagduduha. Kung imong gibati karon nga mao ni mong ministry, jail ministry, imong gibati karon nga pawalihon ka sa mga piniriso, pawalihon ka sa mga squatter area, or street preacher baka mawali ka sa karsada, okay? Pawalihon baka sa imong mga kaliwat, mga relatives, mga igagaw, or sa imong pamilya, pawalihon baka sa Ginoo sa imuhang kauban sa trabaho, imong kauban sa negosyo, pawalihon baka ni Lord sa mga classmate nimo, or gitawag baka sa Ginoo as worship leader, Sunday school teacher, backup singer or backup sa worship leader, or bahista, gitarista, or pianista, drummer, unsa man na. Di ko ka mao maglisod ko, di ko ka timing, no. Lakang. Lakang, kay hantod wala mo lakang tong pare, igsoon, mga pare nga nagdayong. Okay? Wala nila masinati ang dryland. Wala nila masinati ang milagro sa Ginoo. Amen? Wala nila masinati, pero pagtunob nila ang baha, ang suba, ning undang ang tubig, unya nahimo siyang dryland. Amen? So there's a miracle the moment we step on or the moment we say yes to God's calling. Again, wa ko kaila ninyo, no? Kaila. Pero kung unsay gisugo ni Lord ninyo gibutang sa inyong kasing-kasing, buhata. Amen? Once imong buhaton, imong masinati ang pinasahi. Kanilang kung among sakyanan bag-o ng abansa nga o minangandoy ana kay di man na ma-afford na mo kay mahal ra. Pero sa dihang among speaker igsoon wa pa mo uli ba. Among speaker last Thanksgiving. Sige kog tan-aw sa XR na ko nga motor, tan-aw ko. So sige kog tan-aw. Pero magnaay nagkuit-kuit ako ba nga i-offering na ha? Ayun sayang kay ni oy. Nani ko na akong gibati nga murag naay ning pramp bitan ako nga i-offering na ha? Di ko ay siguro garade sayang kay ni kay actually nanay mga ning tanyag nga paliton pero wa na mo ibaligya kay sayang ya bag-o to namo giusab ang yantas gihimo na mong aloy kay natayan naman ang original. Actually 7 years na to namo gipangga giatiman kay my partner sa ministry to. Abot to bisan asa bukid, patag, isla, gipalabang-labang na to bisag asa. No, prisuhan, pila na ka jail ato nga nasulod dito gigamit to na ako mga igsoon mo to akong kuan service before. And then sa diyang akong nabati ang mensahe ni Lord, ang conviction niya nga ipahatag. Asa man ako ihatag, Lord? Kung natanaw si Pastor dire, Pastor Ryan Makilang. Okay. From Giholnga Negros. Asa na ko ihatag? Anana pa ko nag-studio ko sa kung una ba asa na ko ihatag, Lord? Niya, ha? Mubo man di man nakaabot. Kaog na si Pastor dire, kabalo gid siya kaya ako siyang gingna, no. Pastor kaabot ka ni mao to akong pangutanan niya una, Pastor kaabot ka ni katukod ka kay mubuon man si Pastor. Taas pa ko niya ang motor na ko gipahabugan ako. Okay? Ang original nga height sa XR150 is mubo-mubo siya kanang mga bag-oron unlike before katong mga habog nga XR. So ako siyang giset as mura na siya DT bitaw mura siya og CRF ana habog. Then
Nagtuo ko nga di siya kaabot. Mayon ko, pastor, kaabot ka ni. Anak ko pero nanagoy unod akong pangutana. Katukod ka ni, ako ni hatag ni mo. Katukod ha? Katukod ka, imuha ni. So akong giupiring igsoon kay mao may gibutang sa Ginoo. Sa diyang ako siyang gihatag igsoon. Wala ray buwan, niabot ang sakyanan na mga abansa. Unexpected. So akong nasinati kay minglakang mangko. Amen. Ana na siya. Hangto dili nimo ibuhaton ang gisugo sa Ginoo nimo. Di sa nimo masinati ang kaibulungan. Usay magduda ta sa atong calling. Magduda ta sa instruction ni Lord. Lord, is it true? Lord, how? Nganong imo lagi kong gipadaygan ni Lord, maglisod man kugwali, di ko kamaunsa ko pag-istorya. Lord, saan ako pag-lead, Ginoo sa praise and worship, maybe basin during worship na, basin mayabag ko, mag-una ko, mag-awahi ko, batira ba kong tingog, nay mga maayo pa nako, di ba? Sometimes mag-doubt ta. Pero igsoon dili nimo may bawaan ang imong tawag. Kung di ka mulakang, ang uban moingon nga unsa kay akong calling? Asa ka kuno? Pareha ning amuang siniligan diri mga igsoon nga napuyo aning balay sa akong papa na sa beside the church also. Ako'y nagmentor niya Pilmiro, gitar. Karon, wa siya kay bawo nga na siya calling sa gitar pero ako siyang giswayan, swaye daw ni dong niya. Paggamit sa Ginoo. Just prepare your heart, no. Mato yung suway siya hantud karon, maayo pa siya mo gitar na ko, mulid-lid na. Nay pinasahi ba? Ngano man inglakang man. Again, once mulakang ka diya nimo masinati. Gibati nimo nga mao ni gisugo sa Ginoo nimo, mulakang ka. Magduduha ka. Mahimo ba ni nako no? Murag di man ko kamao no. Natural na yung mga doubts. Tao ra gud ta. No, natay limitation ba? Something unya. Aside from that, napo yawa, ang yawa, pirting yawa ba yan no? Kung ano ka, adik lagi na mahimo nimo, kamao, tingog nimo. Nga na, adik ka kamao, sa may mo, isuntil, pagkauwaw lang ka na, katawaan ka. Ay, wali-wali dahi, wali-wali ka, nga kay grado, anaon ka. Ang yawa, i-expose dayon niya ang imong weakness. The moment you hear God's call, then Satan will expose your weakness. Mo na magduda ka, mahimo ba ka na kuni? Wow man kaayo, bright raman ko skulahan pero ang Bible lahi man sabton. Pero igsoon kung musuway lang kaglakang, then you can see the glory of God. You can see the miracle. You can see how God will manifest. Amen. In your life. Just like what happened ako. Amen. At first, wala pa may simbahan. Wala pa ibalay. Wala tanan, sigilag pangabang. But the moment, nagsigilag miglakang, lakang diri, lakang. So, slowly but surely, ang milagro sa Ginoo gipasinati na mo. Amen? Mauna siya mga igsoon, mauna nga ako mong gi-encourage tonight. Unsa may gisugo ni Lord nimo? Unsay gibati nimo nga gisugo ka sa Ginoo? Lakang. Amen? Once mulakang ka, milagro. Lakang, milagro. Wala makasinati og milagro ang mga Israelita nga ang suba sa Jordan nga nagbaha, mapalong or muundang ang baha, mahimong dryland kung wala sila mutamak. Ilang nasinati ang dryland, ilang nasinati ang milagro, ang kabulungang butang, as long as the priest ning step, amen, ning step sila forward didto gyud sa suba. Pero the moment nga napa sila beside the river, sa suba mga igsoon, napa sila, napay baha. Pero pag sugod na nilang lakang, ang sige ingon dire, akong klarohon be. Sige ingon dire. Nawa? Nag-ingon sila dire. Pag abot nila sa daplin sa Jordan, okay? Ug sa pagtunog nila sa tubig. Pagtunog ba? Pagtunog ha? Pag-step nila, pagtunog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba. Wow! Napa ang baha, napa ang tubig. Pero sa diyang gitumba nila, nahubas. Amen? Nga naman, may instruction ni Lord. The same nimo, usay gisugo ni Lord nimo. Tumana. Hangto di na nimo tumanon, di nimo makita ang milagro niya. Igsoon, walay Pastor James karon, walay mabungahong Kristohanon nga page.
kung wala ko ni suway. Actually, at first, gihimo na ko nga page, Mabungahong Kristohano, nagduda ko, anak ko, Lord. Ako nakita sa Facebook nga, gamay ra may mo view, og mga, gamay ra mo follow, Ginoo, og mga pangginoo. Mas daghan pa, og mo follow, mo views, kanang mga binuang imong i-post, mga binastos, no, mga katawanan, no, mga way, klaro ba, way makuha nga leksyon. Pero Lord, kung mag-share ka ko dire og mga pulong nimo, nya magamma ko og page, Ginoo, na kay mo tan-aw, kay actually gibati na ko igsoon, kay ngani man gud ang ako ang panglantaw ba, nakita na ko sa una social media, wala pa ning mita. Bisag asa man mo abot ang YouTube, ang Facebook, daghang mga kanasuran nga pwede siya moabot, ma-reach out niya, bisan wala kay passport, wala kay visa. So mao po to'y nakita nako niya, gibati sa nako igsoon nga pabuhaton ko sa Ginoo og page. Ako kay kuan lagi nagdoubt ba. Pero sa diyang akong gisuwayan, sige magama ka ko bi, mabungahong Kristohanon kay why mabungahong Kristohanon tungod kay gusto si Lord nga mamunga tayo. Biblikal man kinahanglan ta mo bunga. Kay ang sangaway bunga putlon, okay. Ing suway ko, pag suway na ko, kisa may magtuo nga karon naabot na ta sa 254,000 followers. Nya mahitabo ni naaka mo kung wa pa ko ni suway. The same ana. Unsay gipabuhat ni Lord ninyo? Unsa may gibati nimo nga giposisyon ka ni Lord ana nga ministry? Then do it. Do it for the glory of God. Once imong buhaton, diha nimo masinati ang milagro. Diha nimo masinati ang kahibulungang butang. Amen. Example, gusto kag kaluwasan sa imong pamilya. Pero gidasig na degas Ginoo, gipadayga na ka nga walihan mo, pero wa jud ka muwali. Unsal pagluwas nila? Ana bitaw. Pero it doesn't mean pod nga namang ko po'y usahay, namang ko'y right time. Siguro ang uban yun, nagsigigwali sa pamilya, pero wala pa paminawa, gilutos ka. Sagdi lang. Kaya mao dyan ay una mo lutos na doon pamilya. Because our family is our first ministry, and sometimes, mo na yung pinakabugat nga cross. Pero sagdi lang, kay na may right time si Lord. Basta ning buhat lang ka sa ipabuhat sa Ginoo, just claim the promise of the Lord, nga ningingon siya sa the book of Acts. Muto ka ni Ginoong Hesus, maluwas kalakip ang imong tibuok panimalay. Amen. Kupti na kay ang pulong sa Ginoo may tabo gina madugay o madali. Amen. So mao na mga igsoon again. Wala masinati sa mga Israelita nga ang tubig, ang suba ug ang baha muundang kung wala sila mutamak sa tubig. Nag-symbolize po ni siya igsoon or ang meaning ani is kuan maguni siya kanang murag imposible nga sitwasyon ba lisod. Kay sayunan baka sabta ra ninyo. Sayunan baka og baha siya. Kung imo na siyang sabton nga literal or kana bitaw analyzon lang ba sa inutok. Nganong mo tamak man ko na malunod ko, malumos ko kay kusog kay sug kay baha. Mamatay ko. No? So, mura kag ning step into unknown situation. Lisod kayo. Pero tungod kay gisugo kas Ginoo, buhata, and then the moment nga mo step in ka, move forward ka, then you will experience God's miracle. Amen? Ana, no? So again, I believe this message is not an accident. Giremind lang mo ni Lord sa tawag ninyo. Giremind lang mo ni Lord sa ministry. Giremind lang mo ni Lord nga naamoy misyon. Wala mo giluwas, nga walay hinungdan. Naisugo si Lord ninyo. Ug unsa man imong gibati karon nga ipabuhat ni Lord nimo, buhata. Sometimes magduda ta. Pareha lagi nako, pagpasto di ko Ginoo di ko. Gusto ko Lord magtrabaho lang ko. Gusto ko pulis, gusto ko magtrabaho sa gobyerno kay mo-support lang ko kung kinsay pastor di ko. Wow, kay nang magwali-wali niya, lutuson ta, katawaan ta, di ko ganahan Ginoo niya. Di po ko kasabot sa Biblia, kalisod sabton. Yes, Lord. Sa dahil nag-eskwela ko, nakasinati ko, nga na-honor ko, o pila kay gayon, pero lahi man ang leksyon, Ginoo. Lahi ang Bible, balaan na. Daghan kay mga higayon, more than 10 times, I decline my calling. I reject my calling. Pero gitawag man jud ko sa Ginoo. Kay nagduha-duha ko, nagduda ako kung mao ba gyud ni? Mao ba gyud ni akong tawag Ginoo? Pero sa dihang ning lakang ko,
ming tunob ko igsoon into unknown. Nakita na ko nga grabe ang mga naghinulsol. Actually, igsoon, kaning ang page daghan kay mga nag-message na ko, Pastor, na-bless ko. Pastor, kabalo ba ka? Nay mo nga na ba? Wa okay ba? Nga naman. Ikaw ra ba yung nakaingon? No, no. In Jesus' name, si Lord nakaingon. Ikaw nakaingon, Pastor, nga naundang ko sa kong bisyo. Nga na, bito. Makabless, pero nakakaingan na, ugwa pa kuming lakang. Kung wala na ko gi-overcome ang akong fear and doubt sa faith. Amen? So, igsoon lakang na. Ayaw pagduaduha. I believe karniro ka sa Ginoo. And according to the word of God, my sheep hear my voice. I know them and they follow me. Kung ikaw, karniro ka sa Ginoo karon, naminaw ka diha. I know and I believe makadiscern ka sa ipabuhat ni Lord nimo. Unsa man na. Unsa may gift nga naa nimo karon. Amen. Buhat na lang na. Nagduda ka, no? Ayaw. Suway lang og lakang. Just like what happened to the Israelites. According to the instruction of the Lord to Joshua, then Joshua delivered it to God's people. And then, mauman to, labang mo diya. Ha? Baha man eh? No, wala sila man-complain. Kaya nga naman, sugo man sa Ginoo. Labang mo diha. Baha man, suba man eh. Mulabang mi diri mga matay mi. Wala ining complain. Wala ining question nga, ha? Unsa man ka, Joshua, nayabag na ka? Sigurado ka nga Ginoo nagsugo nimo? Nga, baha man eh. Sug kayo mga matay mi, mulabang mi. Na mga bata oh. Pero wala. According to the instruction of the Lord, minglakang lang sila. As soon as their feet touch the ground or touch the water, then that water, that river will become dry land. Nauga. Nanglabang sila. Okay? Pero, do you think igsoon na ay may tabo nga dry land? Kung wa sila milakang? Wala po. The same nimo. Di nimo masinati ang milagro. Ako, wa ko kasinati ani nga grasya sa Ginoo nga nindot kayong bunga sa ministry. Nay mga nanuol sa Ginoo, gigamit ko sa Ginoo, glory to God lang. Kung wala ko milakang. So igsoon hagiton ta mo ayaw na pagduda. Unsa may calling nimo, unsa gibati nimo nga gipabuhat, gisugo ka sa Ginoo. Buhat ta. Once imo nang buhaton, diha nimo masinati ang kahibulungang butang. Kahibulungan, pinasahi nga panalangin. Amen? Milagro. Ang pinaka-the best good ani nga si tawagan interpretation is miracle. No? Sayunan ba kagbaha? So kayo, laom kayo, pagtunob ana nahubas, milagro. Unsa may milagro nga imong gipangayo karon? Unsang milagro nga imuhang gi-desire karon? Ang pinaka milagro nga sige hangyo nimo sa Ginoo. Gusto nimo masinati? Ha, gusto nimo masinati? Then say yes. Say yes and step forward. Lakang sa tawag sa Ginoo. Dugay ra kang gipaabot ni Lord. Kay excited si Lord nga pakit-on ka og milagro. Pero di ka mulakang, di sad nimo masinati. Pero ako kang dasigon igsuon to all of the listeners, to all of the viewers this time. Nasinati na ko ni. Nasinati na ko nga nagduduha, nagduda, kay daghan kay nang bas na ko, but still, minglakang ko. Sige Lord, imo man akong gitawag, sige. Paglakang na ko, diha na ko na-realize nga gitawag juday ko nimo Lord. Kay mauni-on, nindot kayong resulta. Amen? Again, igsoon, ang mga Israelita, wala makasinati og milagro. Kung wala sila minglakang, wala sila misuway og tunob sa lisod kaayo nga sitwasyon. Amen? Muna siya mga igsoon. So again, I don't know about you, ako kailan ninyo, and maybe there is someone or mga pipila ninyo nga nagtanaw karon nga kaila ko personally, but majority wala jud ko kaila ninyo. Apan siguro ko nga kaila si Lord ninyo, og nakasiguro ko nga gitawag mo sa Ginoo, og naay gipabuhat si Lord sa inyo. Kung gusto nimo masinati, kung gusto nimo matagamtaman ang milagro, lakang ngaway pagduaduha,
Ayaw pagduda sa imong tawag. Kay gitawag ka ni Lord, gi-anoint na ka. Amen. Gitawag ka ni Lord, anha pa nimo masinati ang iyahang power nga mo manifest as long as you start. You will move forward, you will step forward sa tawag. Dugay ra kang gipaabot sa Ginoo again. Again, balik ko na ko. Dugay ra kang gipaabot ni Lord. Nga naman, pastor, nga naman, sir. Kay excited siya mo bless nimo as long as you will step forward sama sa mga katawhan sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Salamat sa imong mensahe nga imong gipahinumduman, Lord, nga dili mi dapat magduda or magduha-duha sa among tawag. Lord God, I pray to all of the viewers right now. Unsa man ilang calling, unsa man ilang tawag, unsa may imong gisugo nila, unsa may imong instruction for them, Lord God. Ako nagaampo nga makabaton sila kaisog. They will overcome their fears, their doubts by faith, through faith, in Jesus' name. I pray, Lord God, nga di sila magduwa-duha. Ang pagduwa-duha, ang pagduda, ang kahadlok, mapulihan o pagtuo. And they will have confident nga gikan kanimo. Father God, I pray, tagay silang kaalam nga langit nun. And I pray for boldness. Di mahadlok, mulakang, bisag lisod, bisag wa kasabot, bisag wa sila kabalo pa sa unahan, but mulakang lang. Kay sama sa imong mensahe karon, as long as mulakang lang mi, mubuhat lang mi sa imong ipabuhat, na ay milagro nga naghuwat. So Lord, thank you for your word. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence. And I pray nga magbunga gyud nga mensahe, Ginoo. Amo ning i-apply. And Lord, I pray that you allow your Holy Spirit as always to remind us with this verse, with this message, Lord God. Kay mausad ni ang Yahweh para among masinati ang kahibulungang butang, tunob, lakang sa anon situation. As long as sugo na nimo, instruction na nimo, di mi angay, Ginoo, magduda or magduha-duha. Kay sigurado nga naay resulta nga milagro. You're the same yesterday, today, and forever. You're the God of Joshua, the same God whom we serve today. Thank you. And Lord God, I pray to all of the viewers right now, Lord God, unsa man ilang gikinahanglan, Lord God, tagbua. I speak blessing, I speak healing, I speak deliverance, I speak salvation to their whole family, I speak miracle to their situation, I speak financial breakthrough, and sa tanang mga negosyante diha, I declare kauswagan in Jesus' name. And himuha silang matinud-anon, Ginoo, financially. Ug sa tanang naitrabaho, Ginoo, himuha sad silang faithful kanimo. I declare promotion. Sa tanang mga white trabaho nga nangitag trabaho, I declare open doors, opportunity for a job in Jesus' name. Thank you, Lord God. So this time among dawaton ang milagro, ang kuno namong kadaugan, ang kuno namong kalampusan ug kahibulungang butang. Ug amo ning gisilyuhan karon sa gahom sa balang Espiritu Santo. Himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus nga maoy among manluluwas. Amen ug amen. Whew. That's all for tonight. Thank you. And this time, I will give all the glory and honor and praises and thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Okay, so that's all for tonight. I pray and I declare sa tanan nga nas Pilipinas karon or sa mga nasod nga ating katulog na pod karong taud-taod. I pray that the presence of the Lord will go with us, and tomorrow we will wake up safe and sound because of the presence of the Lord. And of course, sa mga OFW diha nga adlawan ro nag-work mo, I declare God's favor. And I declare that the Lord will bless all the works of your hands. And I declare favor sa inyong mga amo. I declare promotion. Padakaan mong sweldo in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Okay? So, that's all for tonight. Okay? And don't forget to share our live. No? Kay di pa ni mawala 30 days ni si mawala. And so, wapa makasubscribe sa itong YouTube channel, you can click the link in the caption of this live and pray ra to subscribe. And don't forget to invite your friends to follow our page para mabless po sila, dili kay kamura. Amen. That's all for tonight. Brothers and sisters, ampo, amping, abante. See you next time. Good night, everyone.